Mayo mao ang buwan sa pagsilibrar sa kabilin. Ug miuban na pud ako para pagasaksihan ang matahong nga kultura ug kasaysayan dinhi sa Argao. Kini si Sam Monte Carlo, kauban ako si Francis. Dali na mag-uban kita! Karong adlawa atong ipakita kung giunsa sa mga Argawanon pagbanhaw balik ang usa sa ilang nagkalubad nga kabilin, ang ilang hablon di Argao. Ang hablon kay usa ka traditional nga pamaagi sa pagbuhat og panapton. Ang instrumento sa paghablon kaniadto sagad nang makita nga mga butang sa kabalayan sa Argao. Sanglit kini ang gikalingawan sa mga kababayen-an kaniadto sa pagbuhat og tela gamit pa ang mga hilo nga sama sa abaka. Apan sa paglabay sa panahon, nagkagamay na lang ang adunay interes ni ini. Press na ko, ganahan kay ko ani nga di jud mawala ni siyang hablon kay tungod nga nagagikan pa ni sa among katigulangan hangtod karon. So manghinaot ko unta nga ang mga uban pang mga kabatan-unan karon nga magsunod unta sa pud-ani mga hablon. Karon ang Cebu Technological University sa Argao mitabang sa pagpalambo og balik pag-abag sa mga kababayen-an nga makaton og makabaton og panginabuhian pinaagi sa paghablon. We decided na i-relaunch ang hablon. Before, ang hablon is only blankets, ato mga face towel. Amo gitanaw nga i-relaunch siya pero lain na nga face sa industry. It's now on the fabric for fashion. Gipasiugdahan sa kagamhanan sa Argao ang dalagang Argawanon aron iduso og mabalik ang pagsul-ob sa mga sapot nga gama sa hablon. Pinaagi sa tabang sa mga local designers, karon nagkadaghan na ang produktong ginama gikan sa hablon. Kumpara sa una na kini gigamit lamang sa punda. Hablon could have died completely had it not been with the concerted effort of the local government way beyond cultural preservation. So that's something that is very, very inspiring about how we try to revive hablon. Dini sa Argao, mag-uban ng Nagmadasigon ang lungsod sa Argao sa pagbangon o pagtunhay sa ilang bililhon nga kabilin sama sa hablon. O kini mihatag og maayong resulta sa katawhan sa lungsod og mibalik ang ilang kaalam sa maanindot kaayo nilang kultura. Hinaot nga mapaila pa nato ang kasayuran sa mga bahandianon natong kabilin sama sa gihimo sa Argao. Ug ipatunhay og mahalon ang matahom og mabulukon nga kasaysayan nga mihulma kanato. Kini si Sam Monte Carlo, kauban ako akong higalang si Francis og ang mga dalagang Argawanon hangtod sa sunod natong panagkita dinhi lang sa Mag-uban Kita. I would like to invite you, encourage you, and enjoin you to watch Mag-uban Kita matag Biyernes alas 7 hangtod alas 7:30 sa buntag. Ang atong host ini ang ato ang banggiitan nga si Sam Monte Carlo.